igsoon gaya ni Kristo may gabi no. Atong i-welcome mga atong spiritual director sa Diocese sa Tagbilaran sa Catholic Tagbilaran. No other than Brother Father Darwin Gitgana. Kasi pangalan ni mo Pastor? Pastor Willie, no? Maayong gabi na itong tanan, ganyan ni karon, makita o di makita. Naglami man na itong discussion karon. O salamat kayo, buhi kanunay ang Ginoo uban kanato, duha kong tulo magkatigom sa ako ngalan, anak ko uban kaninyo. Amen. So dili lang si Pastor Willie ato kauban karon, dili lang si Pastor Propeta Evangelist pa. Sunod sa Evangelist Propeta. Okay. Evangelist. Salamat kayo Evangelist. Salamat tanila nga niadin ni karon kay nabibo ta unya nabibo pa ta nakaton pa ta. Amen. Atong pakpakan si Pastor Willie nga niadin ni karon atong pakpakan. Unya ato sa pakpakan ang atong Evangelist nga soldiers of Christ, sundalo ni Kristo. Nagkaroon ang pangutana ni Pastor Willie, hinot kayo, ang pangutana niya, kanang pamisa ba makahinlo ba na? Atong basahon ang kasulatan mismo. Asam ko Pastor Willie? Pastor Willie dali, kay follow up ba ni pangutana? Hinot ang follow up ka mamati, sad. Dili kay nagsultitan, nagtabi po napuilaing istasyon. Pinod anay nga dialog na ang pagpamati, na ang pagpaubos, pamantan din ni aron daog ta sa debate. Diyan ngita din ni aron magkapunta sa dala na to nga kamaturan. Si Brother Archie, Evangelist, dunay dala pong kamaturan na to pamation. Dili ta magsininggitay kay di man tabungon. Amen. Lawas lagbungol ta. Di ba? Ganong mo singgit man ka kay bungol imong kaatbang. Jadi na ta murata og mga bungol din ni. Meaning ana nga mo lagi na isinggit debat na dayon no. Mas nindot na maayo tang mutabi, labaw nang mas nindot kung maayo tang mamati. Di ba? Okay? Unya, ang pangutana ni, arita ni Pastor Willie sa, si Pastor Willie na utana, kadang inyong pag-ampo, na pamisa, pag-ampo manas nangamatay, di ba? Kadang pamisa ni Pagpulano, kadang sa kalag, mo na pag-ampo sa nangamatay. Ang pangutana karon, kaya bang pag-ampo sa nangamatay, magkahilo ba na sa sala? Atong basahon ang Biblia mismo. Niya sa 12 Makabeo 11, 12, 43, itong basahon mismo, ang pulong sa Ginoo. Ningon ang atong Ginoo, pinagi sa ni Judas Makabeo. Si Judas naghimo niining hamili nga butang, nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao, tumikabat kinig 2,000 kasalapi nga plata. Kato panangulikta og salapi si Judas Makabeo human sa grabe nga kamatay, grabe nga gubat sa Old Testament ni. O gidala kini niya ngadto sa Jerusalem, sa templo sa Jerusalem, aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa mga sala. Usa itong mao nga pagkulikta, mao to ang pagdala ni Judas Makabeo nga ang ighalad alang sa mga sala. Kinsa man ning mga gihalaran mga igsoon, si Judas naghimo nining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw.
kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa nangamatay. So, dunay King James Version, Protestante dyan Kaya mingon sila nga, kanang imong gibasa Father, wa na sa original nga Biblia. Nia ang King James Version 1611 official version sa mga igsuon na to nga mga protestante nga karaang protestante. Kini sila mga bag-o naman pero ang ilang mga karaan nga mga amahan nila niya King James Version Protestant edition. Di ni Catholic. Kaya naman sila, may Catholic edition mo na. Dito sa ilang edition 1611. Atong basahon, English man Payunan na to atong mga pinangga. Aron sa ingon niya na hinay-hinay sila mugakos sa kamatuoran. Oban ang pagpaubos. Oban ang gugma nga gikan sa Ginoo. Ingon din sa 2 Makabiyo 12:44, for if he had not hoped that they were slain, should have risen. Again, it has been superfluous and vain to pray for the dead. And also in that, he perceived that there was a great favor laid up for those that died godly. It was a holy and good thought. It was a holy and good thought. Balaan ug maayo nga huna-huna. Whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be clean from their sin. Aron sila mahinluan sa ilang mga sala. Nagkulikta siya og mga salapi. Unya kining iyang ikulikta nga mga salapi gidala niya ngadto sa templo sa Jerusalem. Agig halad alang sa nangamatay. Aron ang nangamatay kahugasan sa ilang mga sala. Pastor Willie, balaw na pagkata na Pastor. Yanindot kaya ang akong paluap nga gibasa man niya sa Makabiyo 2,000 batong kwarta nga bayad 2,000 karon kung nagkinahanglan ng kwarta ang kapasayloan, kung nagkinahanglan ng kwarta ang kapasayloan, luya po itong makadilimos di may langit pwede makabayad. Uliya kay di aman sa Mikyas Kapitulo 3 versikulo 11, nagbaligya ang mga pangulo sa ilang hukom. Ingon nga mga pare nagtudlo lamang kung adunay musuhol kanila o tungod sa suborno managna ang mga propeta apan gigamit gihapon nila sa ngalan sa Ginoo. Nag-ingon sila dili ba tinuod nga niya kanato ang Ginoo walay moabot nga kadaot kanato. Mikyas Kapitulo 3 versikulo 11, nagbaligya ang mga pangulo sa ilang hukom. Ingon nga ang mga pare nagpabayad. Pangutana, ang Diyos nagligot-got ini katong way kwarta dili daw maluwas katong mga makalilimos kung way ikaon wandi-wani usahay wandi-wani dili daw maluwas ang pangutana lagi maluwas ba ito? Okay, salamat kayo Pastor Willie. Unya unang-una atong ibasa pulong sa Ginoo. Wa man ta magsulti dinhig ako lang. So kung inyong gi-refute ang pulong sa Ginoo. Yang kaduha ang iyang ibasa atong basahon atong sundan atong pinangga ng igsoon. Mikyas Kapitulo 3 versikulo 11.
nagbaligya ang mga pungulo sa ilang hukom. Ingon nga mga pari mutudlo lamang isibo ka man kung adunay musuhon kanila ug tungod sa suborno managna ang mga propeta apan gigamit gihapon nila ang ngalan sa Ginoo. Nag-ingon sila dili ba tinuod nga niya kanato ang Ginoo, walay moabot nga kadaot kanato. So nakita nato ang termino nga gamit suborno. Salapi. Oh, suborno nga salapi. Dili sila Teresa. Okay. So karon kita nato nga suborno ang gihimo. Dili ka kahimo sa mao nga ritual kung wa kay suborno. Unya kining gibasa nato sa 2 Makabeyo, Biblia man halad man dili man suborno. Lahi ng halad, lahi po ng suborno. Ayaw kong ina nga dili ta magpakaaron ingnon din sa ato pa wala day halad ang inyong simbahan. O kung ang halad o ang suborno maora para ninyo ang halad o ang suborno maora ba? Atong basahon ng Biblia sa 1 Timoteo Kapitulo 5 versikulo 17. Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan angay ilhon nga takos sa duble nga suhol. Dili ni sa suborno. Lahi ko ng salary o suborno. Example, Brother C, ay namin awaya sa Katoliko ha, na ay suborno dire. Mao na yung gidili, Brother C. Pero mingon ko nimo, Brother C, sige magagwalis mo yung balita, ako muhalad ko. O lahi na siya. Lahi, mo na nga, the Catholic Church is a religion of distinction. Managsama pero managlahi. Depende sa intensyon. Kung ang maong mga tao musuborno sa pari, musuborno sa propeta, dili na ikaligot-gutan na sa Ginoo. Pero ang katawhan ni halad sa simbahan, dili na siya suborno. Kung dili tabang na sa simbahan. Kay dili lunlon buko-buko ang mga pare, doon na po itiyan. Kung sa may itong ipalit og sudan, kung impostor na puta, hipokrito na puta, but innon, yung inyong simbahan, walay koleksyon, walay love offering. Ayaw to check. Kay, ang inyong love offering, ang inyong pagtuo, suborno man na. Manang igsuon, mabasa tag Biblia, atong sabton. Manang Mateo 24, ningon ang Ginoo mabasa tag Biblia ato sang sabton. Nya karon ningon ang atong Ginoo pakit-a akog salapi. Kay kinsay naong og ngalan nga nakulit nini sa emperador mitubag sila. Busa si Jesus mingon kung mao kana ihatag nato sa emperador ang iya sa emperador. O gihatag sa Dios ang iya sa Dios. O wala gayud siya mabitik nila sa tubag. Kay nining baong konteksto ha, gipangayuag buhis si Kristo. O bingon si Kristo, Pedro, wala tayo kwarta. Pamaso lang dito. Kung ang una nimong mapaslan, tuay kwarta sa bakba sa isda. O kanang maong kwarta, igo kanimo kanako na ibayad sa buhis sa templo. Si Kristo mismo nihalad sa templo. O nga, Brad, mamutanan ko, Brad. Brad, sa sunod ka, Brad. Sunod ka, Brad. Dapat pangutanan si Pastor. Pastor, before ka mangutanan. Okay. Brad, check. Guided time. O nga, si Brad Willie,
Kay ningon man siya gining halad sa simbahan. Lalaki pangutan ng Brad Willie Gamay. Usa lang kabok. Sakto ba si Kristo nga nihalad og buhi sa templo? Sakto dili. Sakto tayo. Dito subur no. Okay. Salamat. Wa man matubag ang ato pangutana kanina. Kabahin sa misa. Ang misa kanang misa sa kalagba wa man yun matubag. Nga makahinlo ba na sa kalag sa purgatorio kanang misa. Ikatulong na kong pangutana, paminaw. Kaya kining mga tao ay nagapalibot, di pa rin sigurados kinabuhi. Kaya kato mo ba din ako sigurado? Ang ako ikatulong pangutana. Hello, Bibo. Pila man ang kantidad sa kwarta nga ibayad para sa misa, para makapahinlo sa kalag nga tuwas pagortoryo, kapila nga misa. Ay, salamat kay Brad, no? Unang-una, ang ay masayran ninyo nga kanang misa mo ni paghalad sa dugo ni Kristo. Ang nakaluwas nina dili nang imong gihalad, kundi ang lawas sa dugo ni Kristo nga mao'y gihalad diha sa Santos nga misa. Isa sa pari, kini mao ang lawas ni Kristo, inagkuha sa kupa, kini mao ang dugo ni Kristo. Therefore, sakto ng inyong gipanuop ng pangutana o gihunahuna ni Brother Eche o pag siya kapangutana, nasakpan na yung hunahuna. Nga ang dugo ni Kristo mo'y nagkalimpyo ni anak. Pinaagi sa Santos Kamisa. Itong basahon. Ang sa Mateo 26, nalikuha siya og pan, 22, nalikuha si Kristo og pan, ug bingon siya, kini mao akong lawas. O nikuha siya og bino, kini mao akong dugo. Buhatan ninyo kini, agi paghandom kanako. Sa matag buhat ninyo niini, inyong gihandom ang akong kamatayon. Kung sa kamatayon, pag-ula sa dugo. Every time magpamisa kita, nagpaula kita sa dugo sa tong Ginoo. Gihandom na to. Gihandom na to. Ang wa na maula pag-usap. Gihandom na to. Ang pag-ula sa dugo ni Kristo nga maoy nakalimpyo sa sala sa nangamatay. Atong basahon pagbalik ang dos Macabeo sa Bisaya kay nindot kay ang Bisaya. Kay nindot kay English mo to ganin na to. English mo yung pati lomunga English. Atong basahon ang dos Macabeo. Paminaw, Okay. So wa may bayad ang pamisa alang sa mga igsoon at basahon pagbalik ha. Paminaw mo igsoon. Okay, paminaw sa mo. Ningon din. Nagpaamot usab. Sa to pa nagpaamot ha. Paminaw mo. Nagpasab. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tao umikabat pilig 2,000 ka salapi. Sa to pa gikan dili ni gikan sa usa ka tao. Tanang tao ni amot. Pamingon dito. Tanang tao ni suborno. Okay. Tanang tao ni amot o ni halad, ni kapat, tanan lang tao ni. Sa ito pa, kung sa'y maabot nila, mga po, tampo-tampo ba? Wala ingon nga, wakay 2,000, di pwede magpamisa ka. Why price tag? Hikanis tanang mga tao. Okay, kami na mo, mga binangga. O dilagi nga to sa Jerusalem aron gamiton alang sa kahalad alang sa mga sala. Si Judas naghimo nini nga hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Nakita nagtuo pud tag pagkabanhaw. Si
Si Brad Archie ang tuo masad. Moro ni kulang nila. Kung wala pa siya magtuo, yang patay mabanhaw, usaon ta kabutang binuang o walay pulos ang pag-ampo alang sa mga matay. Wala nga, kita Katolik ko, bless kita, hinga ato manggi-apil ang mga tanang nangamatay. Inig pamisa na to, o ang tanang nangamatay, handuma sila. So apil na ni mga kaliwat nila, membro ng Archie na niuna na. O, tuwasan na to. Tuwasan na to. Tungod ni ini, pamina mo. Di man ko nagbabanhaw ilaha, ato arang nagbabanhaw. Tungod ni ini, balikoon. O Diyos nun nga huna-huna. Yang tanang mga tao na nagtuo sa Diyos, makadawat, kung sa kaganti nga kahibulungan. Si Judas, nga nag-andam alang sa kahalad, alang sa mga nangamatay. Aron na nangamatay malingkawas sa ilang mga sala. So, balik ko na ko kay ang atong mga pinangga na igsuo, nakadawat sila og sayop na information. Pero tayo sa'yo pa. Oh, Na-scam na, na-scam. unya, ang tinuod, ang nakapaluwas na to, dili man ang amot. Kisa to yun, ang itong pobre day. Kadaghang gimisahan ako, nga wa joy ni halad. Kay tungod sa kakabos. Bago lang ko ni Adto, nato parokyan ng maluoy kayo, kalitlag kamatay. Wa gani ikabayad sa pagimbang samar. Muna kinahanglan misahan na to dayon. Kay mabaho naman sunod adlaw. Why money involved? Muna nga mga igsuon, nangyari ni karon, wata manuwas, ato lang nang i-verify ha, wata manuwas sa salapi nga itong gihalat. Naluwas sa dugo ni Kristo. Ang misa, maunay paghandog sa kamatayon ni Kristo. Munang kanunay ta, muhandong sa itong nangamatay, kay gano'n man, ang misa, kinangang masayod sila na ini. Kay ang ilang nahibawan, money matter. Ngano i-highlight ba na inyong money matter? Meaning to say, ang atong binuhatan baya, muna atong sinutian. Babantay tahan. Kaya ang atong ipahid sa atong isig katao, projection na siya. Okay? Hindi ka doon ha? Okay. Pag-whatsa? Okay. Wala nga, pinanggang ang iksunan, ang atong Santos Gamisa, ang naglimpyo nato, ang naghugas sa mga sala sa nangamatay, dili ang halad, kundili ang dugo ni Kristo, nagihalad nato diha sa lamisa sa atong Ginoong Jesucristo. Ay, pangutaya. Wa man doon matubag na ang misa ba? Wa man doon tubaga. Kung pila ka misa ang gikinahanglan sa usa ka makasasala dito sa purgatorio, wa man doon tubaga. Okay. Lain pangutana. Kaya ang gibasa, Episo 1:7, naluwas kita tungod sa iyang kamatayon. Na sa ato panapasaylo kita sa ato mga sala. Ang ipasabot lang nga ang kamatayon ni Kristo mao'y makapasaylo, makaluwas. Dili ang misa. Ang akong pangutana, makaluwas ba ang misa sa mga kalag na to sa purgatorio? Kung makaluwas, tumaga. Kini kay daghang pasakali. So, sa ito bilangga, naigsuon, moni. Kasi pasabot kami. Naglibot siya. Okay. Okay, mo na yung tubag na to. Di na kita bada sa emosyon kay ano tayo mga buhot. Okay? Balikon ako, reminder ba? Nagbasa tas puros gino yung mga matay buhot. Di ba?
Wala nga, ang atong tang kinaiya makita, dawita mo storya. Relax ka diha. Wala nga, nagtubag po siya pangutanan. Wala nga, hangyo ko ninyo, ayaw makita na to sa atong kinaiya ba? Kilisod kayo si tagbasag Biblia na watay buot. Lisod kaayo magbasa tag Biblia na watay batasan. Nga kung kita tanong mo storya, gaano itong panahon si Pastor Willie mo storya? Oh, unya ka do ha. Ato to bagon si Willie, no? Nya ka do ha. Oh. Nya ka do ha. Ato to bagon si Pastor Willie. Wala ang tubag na to. Deklaro kayo ang iyang giingon nga naluwas ka pinaagi sa dugo ni Kristo. Unya ato giingon kaganina ang misa mauna ang paghandom na to sa paghalad ni Kristo sa dugo ni Kristo. Nga kapila mo kuno ang misa nga maluwas. Wala nga, gano'ng kanunay ito magpamisa, tungkol kayo nga itong gugma, wa may kinutuban. Wa may kinutuban na itong gugma. Kaya kausaran sa pamamisa. Ang pagpamisa, muna'y pagpadayag na ito sa gugma sa itong mga mahal kinabuhi. Kaya ito ba, kung kausaran sa pagpamisa, hindi, kausaran ito na higugma na ay. Kanya itong gugma, para man sa, wa may kinutuban. Walang basurwili, ang among pamisa, dili lang sa among mahal kinabuhi. Kabantay mo kung naminaw mo, pinagbasa sa mga kalag, mingon din sa tumoy-tumoy, o ang tanang kalag nga anaa sa purgatorio. Apil lang yung mga membro, just imagine, kanindot sa simbang katoliko, puno sa gugma. Ito naman, i-apil kani ang mga dili katoliko. Diba? Gihandong na mo ang mga patay nga tanang mga kalag sa purgatorio. Dili lang specific sa ato. Kita ninyo ang mga petition na to wala ba exclusive lang sa atong mahal kinabuhi. Inclusive. O ang tanang kalag kaya nga matay, kaya nga hinahanglan sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Amen? Wala nga. Ato pa pagkakanon si Brad Archie. Kunya, sabot na, yabangutan na ka, relax, kay evangelist ko ka. Kunya, evangelist nga, agresibo kayo, dili, maayo. Kay daghags, sulti, daghags tayo. Wala nga, ipakita imong pagkasundalo ni Kristo. Ato masahon sa una, kaya sa, mangutanan ka ha, dahil may si San Pedro na to, kitang duha. 1 Pedro 3:15, kung doon ay magpakisayod ka ninyo, tubaga sila uban sa kugma o kalumo. Nya, nawa naman itong kalumo. Nawa naman itong kugma. Okay. Oh, kaya, bilig ko na. Relax. Okay. Ito kapakas, kaya relax na kayo. Nakalma yung bugayo. So, klaro kayo ang gibasa Old Testament sa Makabiyo. Pero atong hinumduman ha, ipakamatian ta sa atong Ginoong Kristo. Giluwas ta walay bayan. Ingon siya sa Roma 1 o Roma 6:23. Wala ko pautana. Kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Ang pananghatag nga gasa sa Dios, mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaan ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Hatag og walay bayad. Karon, okay, pautana na to sa Salmo 49 versikulo 7. Dili mapalit ang kinabuhi sa tao o ang kalag sa tao kay bilihon kini atubangan sa Dios. Atong pangutana, hatag man o bayad man, nganong inyong ipangwarta ang mga tao pinaagi sa pagpagampo o nagangin sa mga tao nga magsinambais na noon. Okay, kaya nga naman, nagtuo sila. Okay, pangutana na
kuha diri. Nga, kalma ta, ha? Kalma lang ta, kalma lang ta. So ato tubagon sa padre. Okay. Okay. Relax na. Okay, mali tubag. Mali tubag. Pamina na. Okay. Una, watak ang misa, wa na nato gibaligya. Kaya kung gibaligya pa nato, madaan nato sa tuwa. Wala nato ibalik-balik kagari na halad na siya. Sama nila, doon na po sila halad. Diba? So, dili na siya. Napo 10%. Wala nga. Wala ta mamaligya. Kaya kung doon na ba'y baligya, nadaon ka na nato sa misa sa ato. Di pa naman na. Inaram na sa simbahan. So, ang mga pamisa, itong basa ang Dos Macabeyo. Kanya ito nag-explain nga misa pagluwas na. Kaya pinaagi sa misa, maluwas kita sa dugo ni Kristo. Muna nagmisa ta. Kaya naman, wa magsintro sa pari ang kaluwasan. Kundili, diha sa pan sa kinabuhi. Kasi Kristo man ang pan sa kinabuhi. Sa Juan 6:54. Ako ang pan, nagikan sa langit. O ang pan, nagikan sa langit. Akong ihatag kaninyo. O kung kamo mo dawat sa pan sa kinabuhi, may kinabuhi kayo mong may katapusan. Kaya delikado man nila, kay praise the Lord naman nila. Wa man sila yung misa. Muna nga, balik ko na to, dili tinuod tong iyang gipanabi. Nga, ang pare na maligya. Kung na maligya pa, so dagahan ng kwartas pare. Kung na maligya pa, wa siya ebidensya nga ang host atong di ba inisod niyo sa simbahan doon na by entrance fee wa day gibaligya inig pagkalawat sa pare nihalan na ka wa ni hukas sibot wa bingon bang pare nga sa kristan kanang wa mong sa sibot ini nang pagkanon sa lawas ni Kristo nya usa may tin pagkalawat ana kadir bukog ni Kristo bingon bang pare buhok ka sa sibot or dili lawas ni Kristo ang ihatag sa pare nga naman wa magagat ang pare buhok ka sa sibot or dili kaya naman ang lawas ni Kristo libre. Muna nga, ini kalawat, doon na ba ili-minister, itapad sa pare. Bayad. Ikanawat ka sa lawas ni Kristo niya, wak kay bayad. Haya, mga. Mga kinin nga itong igsuon, nga iyang information, luoy kaayo at pinanggap ng igsuon. Nga iyang ipanagbi, mga scammer. Di ka sa mga scammer. Wala nga kinahanglan, mas tindot kaayo, nga naminaw sila sa Katoliko. Kaya kita may nasayod sa pagtuong Katoliko. Lisan magkaayo ng isla mo tudlo sa langgam unsaon lupad. Lisod kaayo sa langgam pagtudlo sa isda unsaon paglangoy. Ang nasayod niya na ang isda unsaon paglangoy. Therefore, ang nasayod sa pagtunas Katoliko ang mga kaparian. Dili ang mga igsuon na to nagawa sa pagtuo. Muna nga, ikasubo na to nga dunay mga leader sa tinuhuan. Ganito oras mga marites. Ano ba sa ating marites? Nga naman, nada sila sa marites ini kalibutan na. Nada sila sa amigo po di Marasol. Ani marites kasi Mirasol. Kasi Ipugsol-sol. Muna nga, ato pinanggal na ison. Nindot mo na si Brother Che, kaya ningaw, pugwa sila. Muna nga, ayaw mo kadang sa kuha ni Brother Che, kaya naman, Mauni, ay Brother Che, asan mo ka? Ay, wala pa. Iwasan, walay bayad, libre. Libre yun. Mauni, pagtumanas Katoliko. Ang kaluwasan. Muna, Brother Che, doon laos Katoliko na. Wala. Asan mo ka? Brother Che,
Katoliko na siya. Ang iyang pagtulunan nga ang kaluwasan dili pabayran, mao man ay pagtulunas Katoliko. Pero salamat po na Che, kidoon kay gas Katoliko, gamay na likuwang. Honestly, yung mga pagtulog nga, gibagugto nga teksto, Katoliko kaayo. Kaya kita ko itagias Biblia. Kabantay mo sa ilang mga teksto nga higamit atong gisundan, suborno ang ikaligutas Ginoo, dili halad. O niya ilang ipanabi nga ang pare nagnegosyo, ang pare gibaligya ang misa, wala man. Kamo Katoliko man dyan mo, nabay tapad ang pare ng ulita yun. Oh, kalawat ka, dihog na kasibot. Ayaw ni pa kalawata kay uwa mo. Ato di ka rito. No, umiya na nagdaan na kay ihog. Wala siya. Sa to pa, nahug ang atong mga pinangga may sunan nga namati las mga marites o mga mirasol. Nya lisod kayo, nya mga membro ana, luoy kayo. Wala ni anhi ka din aron atong ipatinaw, dili ta mangaway, dili ta magsininggitay din Kaya naman, yun naman tayo mga dalunggan. Hindi po tayo mga bungol. Di mahimo ng way buot ang atong dialogue sa pagtuo. Inya din yan, nindot paminawan. Nindot ay pagnimangaw, nagsapaw-sapaw tang tanan. Uy, di maayo. Wala nga, ang maayo relax na ta, nakutana ta, o mamati. Muna sign nga humble ta. Sila nagtabi, humble na ta, ana. Dili na ta humble. O si Kristo malipay sa mga mapausanan. O matod pa niya, ang magpaubos ipataas. O ang magpataas ipaubos. Wala, dili sa dialogue na to, magpaminaway, good ka? Huwag lang nga, puro tamang nabitanan. Mas maayo, duha atong dunggan, kung sara atong baba. Meaning, anak, ano nagkaguyog, nagkaguliyang kalibutan, eh sige na tagtabi. Dili dubli ang atong pagpamati. Pero karon hangyo ko ninyo, dubliho na to atong pagpamati. Ako, willing kay ko mamati sa tuigson sa nganing Brother Nico, mangutana. Unya kung mangutana, sama niya dito, bra. Kasi Pastor Achi, nangumitaryo man sad. Oh, wala nga dili piskay, dili hanay. Nindot is Brother Nico kay Rominaw, Pastor Willie sad, mamati. Wala nindot. Kay makita sa tong pagtabi, nakita jud nagtuon sa mensahe sa Ginoo. Kay di ka mamati, yagaw kayo ang merkado. Mura na tagbuang dire. Unya, okay, ito paminawon si Brad Nico sa ito, tinuan man, paila. Muna si Brother Nico, ngayong gabi. Naik, gamay, bro. Ngayong gabi. Atrasi ko ito. Ako mag-upan na Brother. Ako din. Atrasi gamay. Atrasi gamay ba? Baptist. Okay, Baptist. Oh, Baptist. Okay, Baptist. Okay, ang tema mo ninyo mahitungod sa purgatorio padre, di ba? Kung ako masayo. And then ayuhang iba. Di ang tema so sa tema lang ko kay aron dali ta man kay madugay ta kung daghan ta pangutan nga wala sa tema. Okay, ang tema Sana pe? kinahanglan sa usa ka tawo nga makasasala, di ba? Mo na itudlo, ako masipyat mo na itudlo ninyo. Di ba nga ang tema nga kinahanglan kung ang tao, siyempre ang tao makasasala ingon sa Roma 3:20 Gis, ingon sa inaisulat, walay matarong, wala bisan usa, walay perfecto na to. Sumala sa Biblia ang bayad sa sala kamatayon. Okay, mao na klaro nga gitudlo sa Biblia. Now sa inyo nga kung ang usa ka tawo, ang balag sa tawo nga makasasala, kung mamatay siya, muagi siya sa purgatorio. Okay, kana purgatorio. Ang pangutana mauni. Pangutana mauni. Kung ang Biblia, kung ang tao nga usa ka makasasala, nagtudlo nga ang Biblia nagtudlo nga muagi pang isa sa purgatorio ang makasasala, ngano man o unsa
unsay rason nganong ningnaog sa Ginoong Hesukristo sa kalibutan pagbayad sa mga makasasala. Kumbaga palihog. Salamat, Berdik. O sa may kuhanin mo go, posisyon mo sa office. Membro. Membro lang, membro. Membro. Salamat kay Berdik. Apelido mo, Berdik? Torion. Torion. Walang nindot nga mga igsuon na to. Dili ba mga agresibo? Nindot tanaan yun ang Espiritu Santo. Hindi na Espiritu tuntok eh. Mga tuntot ang tananan eh, no? So, salamat kayo. Palihog ko ba ng Biblia? May problema. Biblia yun. Nagtatubang na ko Biblia. No? So, Berdik. So, nindot kayo mong pangutana. Huwag mo niya tutubang. Yan pangutana niya. Ganun mo agi pamanjot. Diha sa gitawag nga si Kristo ni naog naman. Aron ta maluwas. Di ba? Okay. Una, atong basahon una ang 1 Pedro 3. Doon na may lugar na dili langit dili po impyerno. 1 Pedro 3 18 atong basahon kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, amatarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Ipatay siya ingon nga tao, kapan gibanhaw siya diha sa Espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang niadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Sunod na lugar nga gibilangguan sa mga espiritu. Mao kini mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila. Diya sa niluwi kanahimong arka, walo lamang katawang na luwas nga misulod sa arka. So hindi makaigsunan, doon na lugar. Akong point ani doon na lugar nga dili langit, dili po impyerno. Bilangguan. Kung ito mo ini bilangguan, related ni sa kamatuoran nga doon ay purgatorio. Kanang doon ay bilangguan, kay hustisya ang Dios. Kung doon na kay gamay sa isod magkahayog impyerno ka. Di ba? Kaya sa bro. Hustisya ang Diyos. Sa Lucas 12:46, ang gagmay sala, gagmay sagsilot. Ang dagkog sala, dagkog sagsilot. Sa impyerno, moto'y dagkog nga sala, butanganan sa dagkog nga sala, kay dagkog magsilot. Nya ang Ginoo kay hustisya man. Kung ang lupong tagapayapa, kamao gani muhukom base sa hustisya, samot ng Diyos kay Ginoo Diyos sa hustisya. Nya kung namatay ka gamay rin mong sa nga makasud kay langit, nga di makakasud sa langit kung dunay kay gamay sala. Pinadayag 21:7. Dili ka kasulod sa gingharian sa Diyos kung dunay kay gamay nga sala, gamay nga buli. So dunay na ibutanganan sa gagmay nga sala. Dili dagko nga silot. So gagmay nga sala, gagmay sa silot. So kanang purgatorio alang na sa mga tao nga dunay mga sala nga dili pa pwede, muna na purification. Hiluan sila dito. O mao ni nahitabo sa mga espiritu nga nabilanggo. Sunod na mga espiritu nga nabilanggo. O tungod ni Kristo, manang santos ka misa, pag misa ka kay si Kristo ba? Kung ningon man si Kristo, brother, hinumdumi ako ninyo sa pagbuhat ninyo ni ini inyong gihandom o sa ito ganom ang akong kamatayon. Kung sabay nakaluwas na to, di ba katong pagpakamatay niya, pag-ula niya sa dugo. Therefore, ang Biblia very Catholic. Kaya diha sa pagpamisa na to, si Kristo nagpakamatay, gihandong na to ang kamatayon ni Kristo. So sa pamatanan niya, niyan naman si Kristo ang pagtubos na to, nagpadayon pa ang paghalad sa iyang kaugalingon diha sa santos nga misa. So therefore, nagpadayon ang buhat sa kaluwasan, wala muhunong panahon ni Kristo. Nagpadayon karon ug sa umaabot. Amen. Dili limited ang kaluwasan sa panahon ni Kristo. Kanus aman. Si Kristo mingon man, panlakaw kamusti ko kalibutan ug mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusas kalibutan. Di man siya nag-uban.
diha sa bayhon sa pan o sa bayhon sa pino. Kaya ang pan nga kung ihatag kaninyo, mao ang akong unod. O ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Kanus aman na mahitabo. Nikuha siya og pan. Sa katapusang panihapon birthday, umingon siya, kini ang akong lawas. Kinsa may naghimo na kada adlaw. Yan nag-consecrate sa pan, nga mingon, kini mao ang akong lawas, ang atong mga kaparian. Tungod kina daghang na luwas, dili tungod sa pare, tungod ni Kristo, nga gihalad dato diha sa Santos nga misa. Amen. Mayong gabi, pabalik ko na po. Dili kayo po kumbinsido sa tubag ni Mong Padre. Kay sa tinuod lang, dili kayo po kumbinsido. Kaya ang Biblia ginagsulti, sumala sa unang Juan, dos, sumala sa Biblia na ang tanan gamay nga sala, dako nga sala, sara na atubangan sa Ginoo. Walay gisulti sa Biblia nga naay dako nga sala. Okay, naay dako nga sala, naay gamay nga sala. According to the Bible, nga ang gitudlo sa Biblia nga ang tao, ang tanang makasasala ipagkamatyan yun ni Kristo. Tanan nga makasasala, gamay o madako, walay gipili o dili mapamatud-an yun sa Biblia nga ang purgatorio pamaagi sa kaluwasan para maluwas ang kalag sa tao. Okay, ang iyang gikutlo ko sa Santiago man to. Nakalapas sa usahan, nakalapas sa tanan. Ato di pasabot. Dili ni siya tigbat. Okay. Santiago 2:10. Unang Juan. Ato sundan ato igsoon. 2:2. Atong basahon. Atong sundan siya. Unang Juan 2. Ang iyang gingon nga ang sala ko no, gamay og dako parihara. Okay. Balik ko na to ha. Birthday. Bato di birthday. Ang gamay nga sala og dako parihara. Ato basahon ato sundan sakto ba iya gisulti. Siya maong halad. 1-1-2-2. Okay. Atong sundan siya. Okay. Okay. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. O dili lang ang ato ara kundi ang mga sala usab sa tanang tao. So, dili wa mangingon nga way gamay og dako nga sa. Ang tanan sala bagay. O lagi, ang tanan sala. Bot pasabot ini nga dako og gamay pasayoon sa Ginoo. Wa mangingon nga tanang sala parihara. Wa mangingon dinhi ang tanang sala parihara. Mo lagi. Wa diri. Ang imong doktrina may wa diri. Unya ikaduha, atong basahon ang 1 Juan 5. Ato lang iditso. Ang iyang gigamit diri, ato lang gisundan ha. Kay paminaw man jud ta, una ta mo magtubag, kay suki na mo ribat ka without listening. Okay, sa 1 Juan 5:17, sala ang tanang buhat diri 5 tarong. So, diklaro diri birthday, kasala ang buhat diri 5 tarong. Tanan sala. Jadi matarong kapag dunay sala na dili mo sangkot sa kamatayon. Nagubalik-baliha. Nasayod kita na walay anak sa Diyos. Okay. Kaya ito sa gagamay. Sa lisisa-isa. Okay. Kung may makakita sa iyang isig katao na magtutuo na nakasala, apay sala. Hello, Mike. Okay na. Kung may dito tayo sundan before ta mo react ba lisod kay si tag-react nga wa ta sunod sa iyang teksto. Di na to mag-verify. So iyang teksto nga 1 Juan 2:2 wa maghisgot dito nga pariha ang tanang sa. Pero pariha nga pasayloon sa Ginoo. Manay context sa imong gikutlo. Pero wa mag-ingon dito na dili
waysa nga gamay, waysa nga dako. Wag ingon dito. Nakaroon sa 16. Buwan mo dito po na mo no. Ato dito lang sa 1:5:16. Kung may makakita sa iyang isig magtutuo nga nakasala, apan sala na dili mo sampot sa kamatayon. Kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtutuo. Kinianang lamang nitong naghimog sala nga dili ikamatay. Apa dunay sala nga mosampot kayod sa kamatayon? O dili kinahanglan nga mag-ampo pa kita kanila. Sa to pa dunay sala nga makamatay. Doon na po'y sala nga dili mosampot sa kamatayon. Mamingon dili nga ang tanang sala patay kita na. Mosampot Diyos kamatayon. O sa may meaning ini, dunay sala, ang interpretations Katoliko ni, dunay venial sins, dunay mortal sins. Katong mortal sins bro, mo'y mo sampot sa kamatayon. Katong mga gagmay sa, mo'y di mo sampot sa kamatayon. So therefore, ang teksto akong ibasa nagpamatuod nga dili pareha ang sala sa matag-usa nato. So kung pare kini sa imong gihimo nga ang tanang sala pareha ra. Una nga ang doktrinas Katoliko brad mas haom sa Biblia sa 1 Juan 5:17. Sa imong libat kanina nga ang tanang way dagko way gamay. Therefore, sumpaki na sa 1 Juan 5:16-17. Okay, atong tubagon ang sulti ni Padre. Unang Juan, tinuod na naay sala nga dili makapatay sa tao. Unsa klase nga sala? Kana makasala kasi mo kasi siga tao. Pwede ka. Boto ka sa patay na kadayon na. Pero ang atong isgutan ng God, kamatayon, kana kamatayon sa ato ang kadungan. Wala man pa mag-isgot o kay siyempre purgatorio. So kamatayon automatically ang iyong pasabot kamatayon nga sala. So wala ta magkuhanan ang gamay or dako nga sala. It is nasabot pa. Okay, sige. Atang ipunto, no? Atang ikuan. Kung ang siyempre kung mag-isip. Salamat kayo bro. Nalagay clarification. Sakto ba ning gingon ni San Juan nga dili pareha ang sala? Dunay sala nga dili mo resulta kamatayon. Ningon mga kanina nga kaysa bro. Oh, ningon kaysa bro. Gawas ka sakto. Ito i-verify siya kay kanina upuset man ang iyang idea sa Biblia. Ningon sa why sala nga parihara tanang sala. Gagmay dako parihara. Nya karon ano di? Sana hindi pagkamatian ng ni Kristo pagpag dako. Oh, ang point na to, Brad, sakto, okay ra ka, nadunay gagmay dako. Salamat ka na, Brad. Di ba? Okay na ka, nadunay gagmay dako. Okay. Okay, salamat. Salamat, Brad. So, ato lang i-verify kay kita komentaryo dito, niya, wata magkauyon di ay. So, karon ang points ni sa ito isuon nga ang tanang salat ni pagkamatian dagko o gagmay. So karon iyan ang gidawat kay doon na day gagmay o dagko o ipagkamatian ng tanan ni Kristo. O mo na yung doktrina isuon. So mo na yung doktrina isuon. Okay, kaya sabot ang doktrina sila Katoliko. Salamat, nagpapagal to isuon. Okay, kung sa itinuan yung brad, ipailay mong kuhan, ipailay mong tinuan, o kung sa po yung posisyon. Okay. So, ako na si Darwin no, Darwin Botray. So, mga niya kung bang mata na Botray. Ako na rin po, pastor po ko. Akong pangutana ng Padre kay Matos mo dunay sala na walay bayad na kamatayon. Kung doon natin mabasa sa Biblia na ang tanang sala ang bayad kamatayon, dawaton ba ni mo nga pagpakin yung doktrina? Ang doktrina. Salamat tayo, Pastor Darwin. Darwin.
doon na may sala nga dili bayad at kamatayon. O niya kung doon ako'y mabasa nga ang sala ang kamatayon, tanang sala bayad kamatayon. Ang tungkol na ito niya na wala kumingon nga ang sala so okay, feedback. Okay, wakta mag-ingon nga ang way bayad ang sala dili Bro, bayad. salipot sa bro. Atong dito basa pastor ha. Atong ibasa diri, dili ka Darwin. So like verify nga, dili ka Darwin ang isulti nako. Kundi isulti ni Apostol Juan. Ako kay ibasa, wala nagbasa jud ko. Wa ko magsulti diri nga way gibasihan. Ningon siya Pastor Darwin, sangay. Nga dunay sala nga dili mo sampot sa kamatayon. Bot pasabot, nga dili pareha ang sala mo na boy. Dunay gamay nga sala, dunay dako nga sala. Mo na boy tato bro. Pero kung ikaw ang kusol, mo na nga delikado jud nga mga matay ta. San Juan, Aruma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Pero dunay sala bro nga di ko resulta kamatayon. Ito basahon. Lingon din ni ito basahon Pastor Darwin ha. Kung may makakita sa iyang isikataw na nakasala, apa yung sala, dili mo sampot sa kamatayon. So, Pastor Darwin, dili ako nag-iyon anak. Si San Juan ang nag-iyon anak. Kung may mong kagpalpa, si San Juan ang palpa. Please, Pastor Darwin. So, uyon na na Pastor na ang Okay, o pagkain ka mo butlog, yun na nalala ko kanina. Roma 6:23. Sabantay mo, wala pagkain ka mo butlog, yun na nalala ko. Kaya di pa ako nakuha na. Kaya, years ko yung nagsali sa Biblia ko. Okay, kaya ha? Wala nga, uyon kayo ko sa Roma 6:23. Jadi na nag-uyon sa ka, sa ingon ni San Juan. Yan, dili ka ng sala, mo resultas kamatayon. Kung ka na ito niyo, before ka mo palwa, nasayo pa si San Juan ini o sakto? wala na nasayo. Imo una-una lagi sayo kaya ang diskuta nila dili na sala sa kanang spiritual. Ang Roma 6:23 mao na ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Ang pananggasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. So tinaw tayo klaro nga kanang Roma 6:23 spiritual na kamatayon. Kanang imong ibasa itudlo karon dili na spiritual na kamatayon. So Okay. Okay. Matod niya, yun ang mga ito ang klase ng kamatayon. May pasabot sa ito. Ato yung pasabot. May physical death. Yun ang po spiritual death. Bro, salepot sa bro. Ang physical death, so may physical death. Geological declination, so physical declination, ang kamatayon niya ay physically separation of body and soul. Kung sa meaning kamatayon, separation of the body and soul. Kini akong lawas son, magkabati ko magkasakit. Doon pasabot, naimusa pa ang akong lawas o kalat. Uwi pa ko. Kung sino na nilong dapat, di na rin na motibo, patay na na. Physically death na na. O niya, ang spiritual death, naging ni Cristo, nabuhi pa pero patay na. Dahil nasa San Juan, San Lucas 6:30, basag di anong mga patay, maglubong sa ilang minatay. O niya di Mateo 5:6, katong mga tao na nagpatuyang sa sala, buhi pa pero patay na. Wala yung masagot dito sa spiritual death, bro. So, Pastor Darwin, kaya yung spiritual death, physical death, Katoliko kayo ng doktrina. So, hindi ka halayo sa Katoliko kayo. Salamat tayo, kaya hindi ng mga konsulte, si Pastor Arce, Katoliko tayo. Si Pastor Willie, Katoliko tayo. Okay, Katoliko na, pero ni Roman. Marunong
Katolik na. No. Muna nga, dili ka halayo sa pagtuong Katoliko. Amen. Sunod pangutangan pa din. Sumala sa Salmo 118, versikulo 20, nga walay hugaw makasulod sa gingharian sa Dios. Kana bang hugaw nga gipasabot diha dili na sala o sala na siya. Salamat kayo. Sakto kayo ang imong gisulti. Hugaw. Ang Katolik kayo. Wala nga kini, sino yung sumaksupag na to? Si Brad Marcelo? Karoon. Katoliko na to. Wala nga. Wala nga hinay na kini umali. So, sakto kayo lang yung gikuan bro, ang makapunto sa tao ang ato sa lahat. Wala nga, maupuli pagtulunan na mong Katoliko. Wala nga, salamat kayo kay ang imong mga huna-huna, supay kayo. Gamay na ikuwang yun. Hindi ko bawal tayo, Pastor. Ang bayad dito sa sala nagambay o dako kamatayon o yun ang Zulika sumala sa versikulo nga yung libasa ganyan. Okay o yun ko partially pero no ko partially dito mo ito yung ingon pero ito balik ko sa San Juan dunay sala na di mo resulta o karakayon. So ito yung sala na linya sins. Pero doon ay sala po na mo resulta o kamatayon. Kung nagitawag sa doktrina, mortal sin. Ako isulti nila ang mga theological term parang nahinay makatun sila sa misteryo sa pagpagtuon. Wala nga, uyon ko sa usaka bahin niya dili ko uyon sa tanang bahin. Bro, naik baho kamay bro. Hindi mo ka ng sala mo resulta kamatayon. Doon na yung sala na mo resulta o kamatayon. Ato nang ibasa ang 1 Juan 5:16-17. Dili na karugahan ni Father Darwin mao ka na ang pulong ni San Juan Apostol nga pinangga kay sa dugas Ginoo. Walay ang doktrina ni Apostol Juan o ang doktrina sa Katoliko kung yun na nimo doon na sa matuwa iso. Walay na pangalan na Pastor. Ay na Pastor. Padre, so ang maya akong pangutan na Padre. Sumala sa Jeremiah 23:11-12 na ang pare gautan sa 12 sa bersikulo 12 nilo ka pa namali ba ng bersikulo o wala na namali? Jeremiah 23 atong basahon okay atong basahon ha. Nagingon ang Ginoo, kautan ang mga propeta o mga pari. Nakita ko sila na nagbuhat sa kautan bisan sa sulod sa templo. Danlog o pangitngit nilalan ang ilang pagkasubayon. O dito, palukapahon ko sila. Panyaguman ko sila sa kadalagman, sa panahon, kasilutan sila. Ako ang Ginoo, may nagingon ni ini. So, ang tubag mo ni, pinangga, na paso, sanay. O sa akin ikapari na Rodeo. Jesus Christ. Ang pagkapari sa mga Katoliko, sumpay ni Kristo. Sa Hebro 3:1 at basahon. At basahon ison ha. Kaya wala na doon may pari. At basahon ang Hebro Kapitulo 3 versikulo 1. Okay, tagang basahon dyan. Okay, isot yun nga hindi na ito mabasa. Hebro 3:1 ninyo din si Jesus labaw kang Moses. Busa may suol ko
mong Kristohanon, nagitawag usab sa Diyos, kang awa si Jesus, ang apostol o pangunang pari sa pagtuo nga atong gihugdan. Sa pagkapari ng Katoliko, Pastor Darrell, linya sa pagkapari ni Kristo. Linya sa pagkapari sa mga Hudyo. Ang imong ibasa pinangga kay Suon, gitawag na siya accommodated sense. Kaya kapag sa pagkapari, tanan na yung pari. Umuna na, si Bible, si San Pedro sa 1 Pedro 2:9, ang simbahan ay hinarian sa mga pari. 1 Pedro 5:2, atong nagsahon, pinangga ni Suon. Kaya mo naman akong nabasa sa iyong sinuntian, bias na das mga pari. Kaya tanang pari, mura na dyan, nagbuhat o lautan. Ang tanang pari na dyan, mga makasasa. 1 Pedro 2:9. Ningon din pinangga na sanay, apan kamo mao ang piling katawhan, ang mga harianong pari o wala ang nasod, gipili mo sa Diyos aron maiya o magsangyaw sa mga kaibulungan buhat sa Diyos. So yan ang sa Sintoges, sa dini ang mga katawhan mga harianong pare. Sa Sintoges, ato po yung basahon. Kaya mo pa rin yung basahon. Ato lang basahon ha. Okay. Sintoges. Una, si Kristo ang tuwang unang pare. Okay, kung iyon ka nga mga pare, dautan, ang panguho, mapil si Kristo. Kasi, hindi na paano atong pagtungo niya. Sige ba kayo? Jesus is the answer. Sige kayo, Jesus is the answer. If Jesus is the answer, what is the question? Sa pinatayang Sintoges, ito din ihimo mo silang tingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos o maghari sila sa kalibutan. So dunay mga pari na Hudyo, ang ikasayon Pastor, kasi wala ma-appeal sa inyong diskusyon. Dunay po'y mga pari na bago karon sa laray na sa atong Ginoong Jesucristo. Walang subordination na mo, Pastor, giinan ni sugod karon ang tanang giordinahan in persona Christi. O sa tanang in persona Christi, representative of Jesus Christ. In the person of Jesus Christ. Manang Pastor, ang imong gituto dili apply ninyo sa paring Katoliko. Kaya ang imong gibasa pari sa pinuhuan sa mga Hudyo. Masalamat kayo at mapapakai si Masindot din yan. Sunod na ito mga Pastor Darwin. Balik mo. O yan ang Panginoon ay lain kayo ng salitas po sino yan po ito ng puso. Wala makatulan na ito mga tao. Kaya si Brisip Salih ang paluwa pa doon kayo. Nakatuloy ito Rudy Roman. Ang cross. Aser, ito ba? Kanara nga. Princess Salih. Okay, mga gabi ka na. Nalipay ko niya na pagkakamiro. Nanganggol yung mga istorya na po dito. Nalipay ko. Sektor na. Nakita na po lang ang pinanggulan. Sikip di nga karoon pa rin na badun siya. Nakakasita po sila harap pinangga kayo. Nagaan ako pinintos para pagkasuin. Manandi ko gusto maglalis ni.
Kaya ba hindi na kong tagaan kininto. Okay, nalipay ko sa yung pagtambong na naay mga baptist, unahin, itong si Pastor Darwin, nabali na. Tulungan nyo kay gayon, yung tawag Pastor. Kasi nabali, mga pare. Okay na yung magkako ng latandungon. Latandungon rin ako nilagamit ka rin. Kaya mo na yung katolikong hilaw-hilaw. Kaya sao malagay ko na wata to Luis una. Wapa man ni mapare. Binta na pare niya kay maluto ng taliko. Ako si Kalo, maluto ko. Okay? So naanak ko ito kumakain anak ko, pero natubad na katong pinyal siya, mortal sin. Katong sala, nayam ko pa kay Billy Kamatay. Napoy sala, nadit na kanan yampo kay pinatuloy kampo delikado ng luna kaya inatuloy angay yampo runapay sala nga angay yampo karena kita mortal sin o pilunan sin karon niabot atong pare mura mo na ikasukot ang pastor pare talitay tirahan yung bersikulo mabasa pero bantayan na nato ang bersikulo kay mga basta mga di yung tanan, di ba? Kay namay dengan klasis pare. So, karon sa amang Georgia, akin nila pumunta na to aron namin juga punta. Karon sa amang Georgia, kining magsugod ang laray ni Kristo kabar. Salamat kayo nito kayo pumunta na. No? Pero saan nagsugod ang laray sa pagkapari ni Kristo sa diyan gikonsagrahan niya ang pan. Sa diyan gikonsagrahan niya ang bilo. Ningon siya sa mga apostoles, do this in memory of me. Di ang sugod pastor. Pastor pa ka o Honda? Evangelist. Last Supper. Ito sa Last Supper. Kanakusan pa ni hapon. So nabay basihanan diha karon mabasa nga mao ni ang sinuganan sa laray ni Kristo sa diyan nakonsidera sa lawas ug dugo. Okay, ang inyong pagkutana doon na ba'y mabasa? Okay, ato lang ibasa Mateo, Lucas 22:19 nga do this in memory of me. Nihatag siya kuman. Yang kisa naman makahimo ana mga pari naman. Nga iyang sumusunod kay pangulo man siyang pare lisod man kay gipanguluhan mga tanod nga pangulo siya sa mga pare nga iyang mga gipanguluhan di pare. So ang iyang pangutan na litra por litra pasensya nagka Pastor Sally dili na mo doktrina nga basahon ang Biblia litra por litra. Kaya sa 1 Corinto 3 ningon dito ang litra makapatay pero ang espiritu maghatag og kinabuhi. Kami Pastor, Prisi, huwag may magbasa base sa litra por litra lang. Kundi ang pagbasa na mo sa kasulatan, Nehemias 8:8, basahan ninyo ang kasulatan ug sabta. So sa pagbasa na mo, Pastor, among gisabot. Lisod ka ayong mabasa lang ta, why sabot-sabot. So masabot na kay ingon man siya, do this in memory of me. So katungkuman, mo ito'y naghimo nilang authority sa pagpadayon sa pareanong buhat. Nga gitugyan ni Kristo sa una niyang kaparian nga mao ang mga apostoles. So kung nagsugod pa dito ang laray sa pagkapari ni Kristo sa panahon sa mga apostoles nga naman nga man sila tawaga ang 12 apostoles gawas si Pablo kay Katrisi dito na dito pare naabay muling larar sumala sa Biblia na ang mga apostoles itawag o mga pare kaya mau na ipamunta natin Labay mabasa sa Biblia nga okay. Atong ibasa na lang kagalinga. Pinadayag 5 Gs. Ako magabot si Brad Pisino atong basang pag-usap. Pinadayag 5
Gs. Ato basahon. Kaya ganito mga pinanggang son, gusto nyo mabasa letra po letra. Itong basahon. 5 Gs sa pinadayan, ihimo mo silang dingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos o maghari sila sa kalibutan. Ihimo sila nga dingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos. Ato pa plural din bro. English version. Give it as please. Sa Revelation na ba na? Sa Revelation 5 Gs, Brad Prissy. Lingon din niya. Ito lang basahon din ha? 5 Gs. Lingon din niya, Brad Prissy. 5 Gs. How yan? Alam nyo yung basahon kay hindi na tumapunan. Oh. Dara. And you have gathered them into the kingdom and made them priests of our God. They shall reign upon the earth. Ihimo sa niya nga pare nga mag-alagad sa Ginoo. So appeal si San Juan may nagsuwat ito over prison. Okay? Ang Biblia nagtugan man nga mga apostoles na tundosi na ako'y mabasa diri ako nili palhapon sa unang Pedro 2:9. Pari magiging kustanan Ala, ato sa Jerusalem. Uyo ni Padre. oh ayaw na kaya magkasakyan po plano Ibaw ka naman. kuyog yung buwan bisa nasa kay pista gani upang yung ikuan lambi yung makaupan sa pare mga gala kaya lambi yung sudan ang laki na siya okay apan kamo mao ang piniling katauhan ang mga harian ng pare o ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios gitawag kamo niya gikan sa kangitnit ngadto sa iyang katingalahang kahayag sumao ni giandam sa mga apostoles dili kini mo oy mga apostoles yun ang apostoles gandam ini para mahimong pare lahi ang tawag sa apostoles lato lang pare nasa Efeso 4:11 ato rin iklaro kay amigo maguna ko ni ano yung ganang sa Efeso 1 Efeso 4:11 ang magasal niyang mao ang uban yang gihimo ng mga apostoles tama ang uban mga propeta tulad ng propeta ang uban tigsanyos ng lorita kanang evangelista o ang uban mga pastor o ang uban magtutublo paraasa man gihimo niya kini aron pag-andam sa tibok katawhan sa Dios alang sa bulatong Kristoanong pag-alagad aron motubo ang lawas si Kristo. Ang gikwit ani mo ng mga pare. Kung saan anis Padre Pio. Padre Darwin, mauni siya ang linya aning pareha. Kay namay gasa po niya sa yanda kong trabaho. Okay, hatan na kuno. Gapura sila Padre. Hatan na kuno makit po. Salamat kayo ang ibasa niya nga apostoles naman mga pare. Ang kanang mga apostoles pare nga nasa pinadayag 1:6 kabasahon. Ingon sa San Juan, gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pare. Aron kita jud. Gihimo kita niya. So apostoles man nagsuwat ani. So ang mga apostoles ay pare. Kay pangulong pare mas Kristo Hebro 3:1. So ang iyang gipanguluhan mga pare pod. Sa 1:6 gihimo kita niya nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios
sa iyang Dios ug sa Amahan. Iya ni Jesucristo ang dumog ug ang gahom nga walay katapusan. So ang masayod ang mga tao nga dunay gitawag duha ka klaseng pari sa simang Katoliko. Una, common priesthood, mo na mga katauhan sa Dios. So ang katauhan sa Dios butong imong itutlo brad. 1 Pedro 2:19. Ya kita hari anong pari. Sa to ba tanang Katoliko pari. Walang sa pagbunyag brad, nakaambit ka sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo. So kaming Katoliko, mga pari ini, common priesthood. Ay kaduha bro, gitawag og ordained priesthood, ministerial priesthood. Ug mo ni sila si San Juan Apostol, ministerial priesthood, ordained priesthood. Giordinahan jud sila sa pinadayag 1:6 gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa Dios. So mo na nga ang imong ingon gibasa nimo sa Efeso 4:11, wa man lagi pare diri, pastor man ug apostoles. Pero kung atong basahon ang Biblia dili lang sa teksto, kung kinatibuk-an ang mga apostoles di ay mga pari usab. Okay. Pila na lang ito? Pila na? Talog na lang. Last question kay oras na. Okay, last question. Salamat sa Ginoo. Okay, mo na ang pangunta na last. Kaya wag ko matagbaw kay gimungan ako tayo na bro kay permit na. So padre, ang ako goy hangyo nimo, okay ba kani? Wa magkas Valencia, kaduha ako ning hangyo. Pwede ba tagaan ko bigayon nimo dito? Kita yung istorya samaan ni aron matapok ang mga tao dito. Kaya dito di matapok buwa ka. So kinahanglan na ay sa kabuan kasi ara Dios. Okay ba ka ana para Valentine lang. Okay ba ka o dili? Okay, salamat kayo Brad. Mato sa Valencia Domingo. Yan dito po yung mga yawa mato sa Valencia. Tungan mo. Wala di ko ka-entertain. Ano man, tungkol sa ka, huwibis sa doon sa kuan, puno ko schedule man ang ano ko dito rin daghang tao. Kung ato sa Valencia, puno kayo ko schedule, man nagsarbo ka uban ninyo. Wala nga, karon sad, dili ko kasi yes, naman sila sa Birdpool, naman sila sa kuan. Ako mo din mong so na may mga safety. Walang preach, dili ko say yes. Kanino nag-preaching every once a month, mga itong ibuhat. Ya pwede ka mo ari diri. Kay gangan na muna mong panahon. Unya pinaagi ni masayran pag-ayo ang pagtulunan sa ato Ginoo. Amen. Ya pasalamat na lang ta kay oras naman, pasalamat ta Brad Prissy Sally atong igsuon. Pasalamat po ta sa atong mga pinangga ang mga pastor, si Pastor Darwin Salay o si Pastor Archie nga nagbukal-bukal ang kainit sa Espiritu Santo. Lugar sa Espiritu Santo ba ito? O si Ragueli nga nindot kayo ang atong pagpadayag sa kamaturan din daghatag ng pupo o niya follow and subscribe at mga YouTube channel kay kanunay ta nagpasabot sa kamaturan o niya uban sa dato at mga safety dunay ng market preaching dito sa kilid. Murag libutan na to ang shop ani City Square.